Dili moubos sa 30 ka mga panimalay sa usa ka barangay sa Malaybalay City, Bukidnon ang nadamyos human nga miigo ang giingong buhawi sa maong lugar. Kapin gatos ka mga individual ang apektado. Ani ang report. Nangalangkat nga sin, nangatumbang kahoy ug nangatumbang kabalayan. Ingon ani ang sitwasyon sa Purok 2 Barangay Kapitan Angel, Malaybalay City, Bukidnon. Human kini gihapak og buhawi ang maong lugar. Sigon sa Malaybalay City Disaster Risk Reduction Management Office kung CDRRMO nga miigo ang giingong buhawi pasado alas 6 sa gabi adlaw Miyerkules atol sa pagbunok sa ulan. Dali silang nagpadala o mga personay sa lugar ug didto nakita ang damyos nga hatod sa mong buhawi. Ulan-ulan siya, sisang ulan, partial nasa localized thunderstorm, pero gabi mga 6-7 dito nibuto pa tong buhawi dito sa Kapitan Angel dya. Lisod mo respondehan kay brownout, kay nag-brownout dito, maybe siguro tungod kay balay na igo o wire, ipaputol sa mosaiko. Sa tala sa LGU, miabot sa 32 ka mga panimalay ang nadamyo sa insidente. Usa ang totally damaged og 31 ang partially damaged. Miabot sab sa 152 ka mga individual ang apektado. Maayo na lamang kay walay nasamdan, nawala o namatay sa maong hitabo. Nga dili nimo mabantayan dito pa kay usually higher ground ba unta ng Kapitan Angel. Padayon ang damage assessment nga ginahimo sa LGU uban ng CSWD para sa mga hinanaling tabang sa mga apektado. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.